Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubad, maayong hapon ninyo, mga idol. Ingon man, sa mga sukang tigpaminaw ning inyong programa. Tawagan na lang ko sa pangalang Lia. Kining akong problema, kabahin kini sa kong partner. Nga 8 years na mi mga idol, og naami isa ka anak. Og sa kasamtangan, LDR mi karon. Kay naaman siya din ha, sa Davao, nagtrabaho. Davao? Oh, sa Davao ko ma-assign. Sa magkalagyo na daita, ani? Ga, doon raman ng Davao ba? Lahi raman gutong isa rata ka city ba? Doon sa kabaya, uy. Nindot akong trabaho dito. Okay, nakasabot ko. Naaraman day na. Unsa man di trabaho nimo dito sa Davao, ha? Nung gano'n mong kutana man ka. Ga, dili na lang yun ay ko pwedeng mangutana? Kulit ka magod kaayo. Ga. Kuya Totoy og Lola Hubag, 2017 pa ang akong partner nagatrabaho diha sa Davao. Og until now, wa pa ko masayod kung asa siya gatrabaho din ha. Og unsay iyang trabaho, kay dili man gyud siya musulti nako, mga idol. Di ka may ginatago siya ni Muday? Siyempre na agad siya gitago. Kay nganong dili man niya masulti nako kung asa siya gatrabaho, kung unsay trabaho niya. Na, pag-expect na lang yun nga may lain siyang budget dito. Makaduda gani, day. May yung tagkasado pa mo, day? Unsa man po na mo pagpakasal, nga dili man sila anhawd sa iyang asawa. Maulang pod. Sa lakto, day, wala gyud kay daganan sa iyaha. Sakit ang kunon pero maog ginay tinuod, day. Pangita na lang uglain, day, uy. Lisod ka ayo nga maninood ka sa iyaha, unya siya. Daghan ka ayog sikreto. Malamang, dili lang yun ikaw ang karelasyon, anak, day. Daghan jud mo. Day. Kuya Totoy og Lola Hubag, maog yun ay isa sa akong ikatingadan kung nga dili man ko niya sultihan kung asa siya nagtrabaho. Mahadlok ba siya nga matultulan ako ang iyang workplace? O kung ako'y manawag niya, dili gyud niya tubagon, mga idol. O dihang may gihangyo ko niya, perti niyang sukuan ako. Kung mag-uban nilang ditagpuyo sa Davao, para dili na ta LDR. Unsa? Og sa tanaw nimo, musugot ko nga mag-uban tagpuyo. Kana gani, mao ni pangutana ko nimo. Nganong dili ka man musugot nga mag-uban tagpuyo dito sa Davao? Dili pa ka anak? Makauban mi nimo sa tong anak? Mao ba gyud na imong tumong? Ga. O gusto rin yung ka mag-uban tagpuyo para mabalaan nimo kung na ako'y laing babay? Ga. Kuya Totoy og Lola Hubag, naa ba kay something ang akong kaipon? Nganong masuko man siya? Dugay na gud siya sa Davao, mga idol. Og dili siya ga video call sa ako Siya rin na manawag na ako, kay kung ako ang manawag niya, dili ko niya tubagon, kay busy daw. Siyempre, wala man siguro siya'y angay ikasuko, diba? Kung wa siya'y ginatago na ako, nganong dili man siya musugot, nga mag-uban migpuyo. Palihog, mga idol, tambagi ko ninyo. Dini na lang kutob ang inyong letter sender, Lia. Maing hapon sa to ang letter sender si Lia. La, maing hapon. Madyong hapon usab nimo din ha, Kuya Totoy
Ug nimo pud my loves kabisyo. Nahala, aritang Inday Lia. Lisod pa kayo magsige na ikaw ang ga-adjust, no? Dili na siguro makigrelasyon kung mauho ng istorya kay murag wala man siya salig nimo. Maghulat ramang ka sa iyang free time nga manawag ay kalain ko na ng istorya hagod. Murag kag taw-taw ra murag kag kanang pansamantalang kaligayahan niya. Murag kag part-time job lang niya, part-time attention nga ana day kalain pud la. Tako lang. Mao man bisan ako nalain sab ko nga nagbasa ani nga di man lang kakasultihan og asa siya nagtrabaho sa Davao unsay iyang trabaho. Nganong dili man pwede isulti? Wala day kaniya gi-consider nga partner niya? Kung ako day mahiubos ko day oy. Ug kung ako ay nagmubuon ako day, labi na ana nga di man day ta pwede manawag niya. Siya ray pwede manawag na to. Uy, kabuang. 5 kag 8 years nang inana ang inyong relationship, one-sided. So kato imong giingon day nga naay something dires Davao na agyod imposible wala. Ilabi na nga masuko siya nga moadto ka dires Davao nga mag-uban mog puyo. Kay siguro napod siya laing kauban dire. Sa kadugay na ninyong ga-LDR 8 years na, dapat gani kakuyog na moron. Di na nakaantos. Pero siya, murag, nasa mga sekreto nga dili gusto may bawaan kay paminaw na ko yung mga sekreto kay di maayo. O, kasagaran ba yung mga sekretong di maayo, di na magpakontak, di na magpaibaw asa, di na gusto magsige pangutana. Ayaw na lang, day. Ayaw na lang liya kay lisod po kayo, musulod ka sa relasyon nga na pag magkuyog na mo, mangutana ka, asa ka pang, masuko siya. Pag mangutana ka, pang, si trabaho ni mo, masuko siya. Sige na mag-away na. Yes, ang welfare nimo ang among gihuna-huna ni Lola. Maog yun day, kay gasigi kag asa anang tawhana day. Ikaw diha in love niya, unya siya in love ba nimo day? Ikaw diha naninood sa inyong relasyon, siya naninood ba nimo? Og kay kasado man day na siya day, bisag buwag na sa iyahang asawa day. Og wa pa ta masayod ba sinapo na siya budget dres Davao. Ay na lang siguro pakigilog ka na sa iyaha day, o ihatag na siya day, idunit na dito. Sa ako alang ha, kung ako ang nasa imuhang dapit, ay suporta na lang sa bata akong pangayoon. Pero ingon nga maninood pa ko sa imuha o niya inana imuhang treatment nako. No way. Kung sa ako ana day ha, pero kay managlahi man ta, siyempre ikaw kailangan pa man sab nimong hunahunao ng imuhang anak. Consider po nimo ang iyahang pagabation. So, dili sad lalim. So ikaw nagay magigo diha day, good luck day. Ang maayo siguro nimong buhaton nga dili na lang gyud kamo asa anang lakiha. Daghang salamat Inday Lia. Og ikaw po diha my loves, kung na kay suliran sa kinabuhi ayaw ka uwaw sa pagpadalaan na PM lamang ko Lola Hubag Love Radio Davao og pangalyas lang diha. Salamat sa imong pagpadagsuat. Salamat sa imong pagsalig niya programa, dear Kuya Totoy Lola Hubag. Ay kalimot kabisyo, like, share, and follow sa to official social media accounts Lola Hubag Love Radio Davao og Kuya Totoy Love Radio. Ako si Kuya Totoy og ako si Lola Hubag. Feel good lang always.